Pasalamat sa Ginoo sa mamiri sa tanang grasya nga nadawat sa isuming panglawas sa tibok pamilya Langgoy and family. Ang grasya nga nadawat ni Clarito and Dian Dumpol. Sa kalang ni Stanislao, Ana Lazaro Justiniano, Eustacia Tomasa ug Rafael, gikan ni Diusa and Clet and family. Tima, pagsadya Jerusalem, o pagtapok kamo nga nahigugma kaniya. Pagsadya kamo uban kaniya, paglipay kamo mga nasod aron magsadya kamo o mabusog gikan sa inyong kalipay. Paligmanindog itong awiton, awit sa pagsugod. Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo, ang ginumana kaninyo. Karon ang ikaupat na Domingo sa Kuresma o kato sa kining gihalad ng Santo Sabisa karon, isip usa ka solidarity mass alang sa mga electoral candidates sa local o national elections, no? So, giyang yung naman mo diha, mga administration, o mga kandidato diha, palihog ko lingkod sa tubangan, alang sa blessing unya kauman sa misa. Sa ngalan samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo, ang ginumana kaninyo. Maginusog kita sa mga sala, mandam kita sa pagsaulog ng santos ng misa. Nagakumpis ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O ganyan mga igsuon, kay nakalapas na ko iyamot sa nahuna sa pulong sa buhat, o sala sa pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton. Kaya akong dakong sala, busa ng amuyo ko kang Santa Maria, kanunay nga ulay. Sa tara mga anghel o mga santos o ganyan mga igsuon ron, inyo kong iyapo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluya ron sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa itong mga sala, at danon na niya kita nga sa kinabuhing dayon.
magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong pulong sa katingalahan nga paagi imong ipabalik ang taong anak kanimo, ituon nga kami, ang katawhan ng Kristiyanos, makadagat pagdali sa paliabot nga piyesta uban sa madasigon nga debosyon o buhing pagtuo. Kini among ipangayo pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlog ikan sa basahon ni Josue. Ang Ginoo miingon kang Josue, karong adlaw giwagtang ko ang iyong pagkatinamay ingon nga ulipon. Busa katong dapita ginganlag Gilgal hangtod karon. Samtang ang mga Israelita nagkampo sa Gilgal sa patag nga kasikbit sa Jericho, gisaulog nila ang pangilin sa pagsaylo sa kanapulog upat ka adlaw sa bulan. Pagkasunod adlaw, nangaon sila kalanon nga abot sa Kanaan, sinangag nga trigo ug pan nga walay patubo. Unya, mihunong pag-ulan ang mana ug wala na makabaton ni ini ang mga Israelita. Sugod niya tong tuiga, nagkaon na sila kalanon nga abot sa Kanaan. Ang pulong sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang kadungganan kanunay maanaa sa akong baba. Maghimaya nga akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsa nun makabati ko og ipag. Himaya ang Ginoo uban ka nako, magdungan kita pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo o gitubag ako niya, o giluwas ako sa tanan kong mga gikahadlukan. Pagpaabot kaniya, aron mo sa nagkamu sa kalipay. Ang inyong mga nawong, dili man limpaghong. Sa pagsampit, sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Inutloy ka sa kaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento.
Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan na, ug miabot na ang bag-o, gibuhat sa Dios kining tanan, ug siya usab ang pagsiuli kanato ngadto kaniya pinagi kang Kristo, ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Mao'y among mensahe ipasiguli sa Dios ang tanang tao ngadto kaniya pinagi kang Kristo. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanato ngadto kaniya. Busa ania kami gipadala ni Kristo ug sama sa mga Dios gayod ang nangalyo po kaninyo pinagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala aron kita sa atong pagkahius sa kaniya makaambit sa kamatarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Usan niya na kay gayon, may dagha mga maniningil sa buhis o mga makasasala ang miadto kang Hesus aron papamati kaniya. Unya, ang mga Pariseo o ang mga matutulo sa balaod nagbagulbol ng ingon. Kitawhana, nagabi-abi sa mga makasasala o nakigsalo pag uban kanila. Tuon ini, misugilon kanila si Hesus o usa kasambingay. Si Hesus may padayon sa mga dihay usa ka tawo nga may duha ka anak na lalaki. Usa kadlaw ni ana, ang manghod mingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katagayunan." Busa gibahin sa amahan ang katagayunan tali sa duha niya ka anak. Ug tapos sa kabila kadlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin o milangyaw siya, sa liyong dapit din iya sa lapi, giusikan niya sa mga kahilayan, hangtod na hurot ang tanan. Unya miabot ang akong gutom niyadtong dapita, ug yaton siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Unya mialagan siya sa usa sa mga mulupi natong dapita. Kinsa mipadala kaniya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Unya ug buot mo sa siya mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawag sa mga baboy apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan nakaamgo siya sa iyang dakong sayop, umingon siya, "Nanubra ang pagkaon sa akong sa tanang sinulan sa akong amahan, apan ako ani hapit na matay sa kagutom." Busa mopahawa ko ning dapita ug unya mopauli ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, "Tay, nakasala ako batok sa Dios ug batok kanimo. Dili na ako angay nga tagon pa nga imong anak. Isipan lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan." Busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani siya kaayo sa ilang balay, ang iyang amahan nakakita na kaniya. Unya naluoy siya sa iyang anak ug midyagan pagtagbo kaniya. Ug unya migakos ug mihalok kaniya. Ang anak mingon sa amahan, "Tay, nakasala ako batok sa Dios ug batok kanimo. Dili na ako angay nga tawgon pa ug ilhon nga imong anak."
Aban ang amahan mitawag sa iya mga sulugoon. Dali siya miingon. Dad ang ari ang labing maanindot nga biste o gisulub kaniya. Sulubi usab og singsing ang iyang tudlo og sapatusi siya. O kuwaa ang linami nga nating baka o gihawa. Kay makumbira kita. Kay kining akong anak na matay o karon nabuhi, siya nawala apan karon hikaplagan na. Busa gisugdan nila ang kumbira. Dining higayuna, ang anak nga magulang miadto sa nga dito sa uma o sa iya nagpapauli o sa diha nga duol na siya sa balay, iya nadungog ang huni ug ang panagsayaw. Busa gitawag niya ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, nag-unsa man kamo diha? Ang sulugoon mitubag, ang imong manghod miuli na ug ang imong amahan nagpaihaw sa linami nga dating baka tungod kay ang imong igsuon hiuli nga maayo nang maayo. Ang magulang na suko pag-ayo ug tungod niini nagdumili siya pagsulod sa balay. Busa ang amahan ni gulaog melam-alam kaniya aron siya mosulod apan siya mitubag. Tay, una-una aragod sulod sa daghang mga tuig ako nagsilbi kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala ako masupak sa imong sugo bisan makausa. Apan unsa may gihatag nako? Wala gayod. Bisan kanding na lang aron maglipay unta ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nga nag-usik-usik sa tanong kadagayunan uban sa mga daotang babae o sa iyang pagpahiuli imo hinuong giihawan og linami nga dating baka. Ang amahan mitubag dong ikaw kanunay nga nag-uban kanako ug imo ang tanan ko kadagayunan. Apan kinahanglan gayon nga magkumbira kita o maglipay kay himong anak na matay o karon na buhi na wala siya o karon hikaplagan na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. So bulang Domingo o may buntag na tanan. Aniya kita karon sa ikaupat nga Domingo sa Kuresma. O nga ito nadungog sa Ebanghelyo karon kay nabantog nga sambingay may tungod sa the parable of the prodigal son. May igsoon, daghan ang mga eksperto sa walang kasulatan ng ingon nga ang tinuray nga mausikon, prodigal, dili ang anak kundi ang amahan. Kaya naghatag siya sa grasya sa tanang katawhan, maayo magdautan. Bisan tugway kasiguruhan nga kini mo balik kaniya sa mapasalamaton o matarong nga pagkinabuhi. Mga igsoon kini atong Ebanghelyo karon na painumdum sa daghang mga butang nga ang grasya sa Ginoo gasa. It is a gift by it is gratuitous by nature. It is a free gift. Dili tungod kay ikaw matarong nga pagkatao nga nakautang ang Ginoo og grasya tungod kay maayo ko mga pagkatao, dili. Ngumikal kay ang Ginoo naghatag sa grasya kay kini gikan sa iyahang kamanggihatagon. Diya sa Mediterranean nga kultura o sa pagpamilya, ang papangayo o kadagayunan samtang buhi pa imong amahan, usa ka na kadakong insulto. Gumikan kay kini gipasabot nga imong gitunglo ang imong amahan. Nangayo kag bahin nga buhi pa siya sa marag imong giangan nga kamatay na aron mangko namo imong kadagayunan. Pero mao kini nahitabo sa usa ka nampalasan o mausikon nga anak. Again, this parable of the prodigal son is a metaphor of God's searching love. Tulunit ka sa pakaparabol, the parable of the prodigal son, the lost coin and the lost sheep. Ang Ginoo naghuwat na gyud ug nagpangita sa kanunay sa iya mga anak nga nawala gumikan sa pagpakasala. Ug wa siya kawan ipaglaom nga usa ka adlaw niya mo balik ang iyang anak nga mosikon aron magbag-o sa iyahang kinabuhi. Again, nainsulto kining mong amahan. Kay sa buhi pa siya, gipangayuan na siya o katigayunan siyang anak. O siya gibuhat sa anak, human sa pipla ka adlaw, gihatag niya ang iyang bahin sa katigayunan, iyak kining giwaldas, iyang giusikan, iyang gisayangan, diya sa makahilayan o madaotang babae.
nagtagbaw siya kagalingon hangtod nga matud pa siya sa bingay, gihatod siya ngadto sa walay pagkanahot. So bisan gani gusto siya mukaon sa laog sa baboy nga iyahang gialimahan. So ingana siya ka miserable sa iyang pagkinabuhi. Tinuod mga igsoon, kining maong manghod nga anak, nagsalamin ka na sa tuang kinabuhi. At rin mga panahon ka kita, nahila sa laag, usik-usik sa grasa sa Ginoo nga gihatag nato. Imbis nga itong mapuyan diya sa pasalamaton at maambit sa uban sa mapasalamaton nga paagi, atong giusok-isikan gumikan sa kalaog. Gumikan sa tuang gitawag nato og kahilayan, kalaog sa pamangitaw katagbawan sa tuang kagalingon. Pero sa itabo, sa managagayon nga kita mahilayo sa Ginoo, ang atong maangkon, miserable lamang nga pagkinabuhi. Miseries. Mao ka na magigsuon ang atong ipanumdum sa kanunay. Mao ang tao nga nagpalayo sa Ginoo, gumikan siya pagpakasala, unsay maangkon niya, mawa ang iyahang, mawa siya sa kagalingon, o matod pa, mawa ang iyang dungog sa iyang pagkatao, o gisumbuluhan ka na sa pulong baboy, because pig is always a symbol of degradation and dehumanization. Gibaboy ko niya, giwa respetuhi ang katungod, iyak mong gitamakan sa kuang katungod, nawa ang ako ang dungog sa pagkatao nako. O mao gid kana ang mahitabo sa mga tao nga nagpahilayo sa Dios. Now karon, ang nakalindot ni maong manghod nga anak, gumikan kay nakaamgo siya sa iyang sayop. It takes humility for one to recognize his own sinfulness and to recognize also and acknowledge God's mercy and forgiveness. Muna nga siya, mga igsoon, mubalik, muuli sa ila. Kay nakinumdum siya nga sa iyang balay sa kamahan, naghingapin ang mga pagkaon dito. Umaw kini mga igsoon atong hagit sa kanunay. Ngayon kita makaamgo sa atong pagkamasalaypon, sa atong makasasala, nga mubiyak kita sa kahangong sa sala o mubalik sa Dios. Kaya nagtuo kita makahatag ito kalipay, dili ang mga butang kailayan ng kalibutana, kundi ang Ginoo magtagbaw sa ato ang mga kahigwaos sa ato ang dughan o kasing-kasing. Mga mao kini ang realization sa manghod nga anak. Kung nindot gumikan kay nibalik siya, ug samtang layo pa siya, gisugat siya sa iyang amahan. Atong gilantaw, kung ato i-picture out kining maong mga pagitabo, ang iyang amahan matag adlaw naghulat di ay nagpalantaw sa hilayo nga dapit, at least man lang makita ang anino sa iyang anak aron iyang tagbuon kini uban sa kaluoy og kaaghop og kalumo sa kasing-kasing. Dili kini buhat sa usa ka kamahan, sa usa ka Mediterranean nga kultura. Gumikan kayo sa kamahan, dili siya mohimo pagtagbo sa iyang anak. Kung dili, ang iyang anak unta mo duol kaniya ang mga ipasaylo. Apan siya mitagbo sa iyang anak, o kahuman ini, iyang gigakos ang iyang anak sa iyang pagkakita tungkol sa iyang kaluoy nga nagtanaw sa niaguman sa iyang anak nga nawad-an og dungog og dignidad gumikan sa pagpakasala. Time and again, ako gisulti kaniadto kaninyo, nganong gigakos kini mong anak sa amahan. Gumikan kay kining moong amahan, gusto niya nga iyang protektahan ang iyang anak sa mga marites nga mga silingan. Kay nasayd man kita nga bisan kinsang mga tao makasala nga muuli sa ilaha, libakon, sawayon, tamayon, niuli naghinampak nga makasasala, nagpakuwo sa amahan. Apan kini gigakos yang amahan to protect his son from the libak sa ihang mga silingan. In a way, this father is
asking everyone, don't make a harsh judgment to this son because this is my beloved. O nga na di ay ang pagtagad sa Ginoo tong tanang makasasala mo biya kat kaniya bisan hukman kasi mo mga silingan apan giputiktaan ka sa Ginoo. Tungod kay ang Dios may gugmaon sa tanan. Dili siya gusto nga kita maglunang sa itong kasalanan o mababilin nga mawad-an og dungog o gitawag natong dignidad gumikan sa ato ang pagka makasasala. So mao kana ang nakanindot nga picture sa amahan. Ang amahan nga kanunay naghulat kanato. Ano sa amo balik ngadto sa iyang sabakan. Dili siya malipay sa kamatayon sa kamakasasala kundi malipay sa kamakasasala mubiya sa sala aron mubalik kaniya ug makabaton sa kinabuhi nga malipayon o madagayaon. Now, here comes the elder son. Wala nalipay sa pag-uli sa iyang igsuon nga manghod. Tungod kay kining maong magulang nga anak, simbolo man siya, timaan man siya sa mga pariseyo. Mga tigpakarong ingnon nga tuo sila nga diha sila pagsunod-sunod sa balaod o kunuhay sa ilang self-righteousness ang Ginoo nakautang kanila og grasya og sayop kana nga panglantaw sa gitawag nato og grasya sa Ginoo. Wala nakautang Ginoo nato. Kung muhatag siya grasya, gumika kana siya. Kusang loob nga gihatag nato kanato tanan. It is out of his gratuity, no? Sa iyang graciousness nga siya muhatag nato sa pasaylo og kaluoy. Dili tungod kay matarong ka pagkatao, kundi tungod kay siya tuburan sa tanang kaayo og grasya. Iyang gipambit ang grasya alang sa mga matarong o bisan sa mga dautan. Ug mao ka ng Ginoo. Sometimes we can also resonate not only the younger son but also to the elder son. Daghan tay mga complaints sa Ginoo. Ginoo, nganong imong gihatagan ko og mga problema. Hinimbahon ko. Kusog ko muhatag og donasyon sa simbahan. Nagtabang ko sa mga kabos. Ug nganong imong gihatagan og kasakit. This is unfair. You are unfair, Ginoo. Ingana atong usahay nga pangunahuna. Mutuo man kita nga gumika sa itong mga maayong mga buhat. Nakautang ang Ginoo nato. Dili. For God's sake, we are always reminded nga bisan pag maayo ng bunuhatan, ang Ginoo naghatag siyang grasya tungod kay siya maayo o magyatagon sa tanan. Wala nakautang Ginoo bisan unsa imong gibunuhatan, maayo magdautan. Mga igsoon, tinuod kini mong elder son, a symbol of the Pharisee, a self-righteous man. Ibinunwan kita sa kanunay, ayaw kini buhata. Ayaw kini sundang kinaya because this is an act of arrogance and conceit. Mga tao nga garbuso sa ilang kaugalingon. Sa mga tao nga ilang ginahuna, pasidungog lamang sa mga tao apan wala kay muti sa Ginoo ang mga buhat o kinaiya nga wala hinungdan tungod kay puno sa tigpaka aron ingnon. Mao na sa katapusan ang luoy matud pa baka kay mo'y gihaw. Pero again, mga igsoon, mao kini ang mga mensahe sa Ginoo sa ating Ebanghelyo karon. Naghulat ang Ginoo karon sa kita mo balik. Dito ta kita mga pasagarbuhon sa kagulingon. Baka mo sa kita sa ato ang mga kasaypanan o baka amgo kita sa panginhanglan og Dios nga muhatag nato sa ato ang pasaylo nga atong gitingwa sa ato ang kinabuhi o mupabalik sa atong dungog og dignidad sa atong pagkatao. Again, that is symbolized by ibutang sing-sing, isininaan, again, bringing back the dignity and honor that was lost by sin. And this speaks a lot of the amazing grace of God. Nga matud pa, I was once lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Mao kini ang amazing nga grasya sa Ginoo. Ug bukas lang kasi mo kagulingon, mabag-o ka sa imong pagkatao. May igsoon tungod ako,
Anong adlaw, ipanuman kita sa kanunay. The same is true with our political life as a nation. Kung ato politikano nga pagkinabuhi, layo sa Ginoo, magkagubot kita. Mahimong miserable atong kinabuhi. Tungkol kay usahay, ang ato ang gilantaw nga mga pagpangalagad usahay is always, sometimes, motivated with selfishness and greed. Pero mo nga, ang Ginoo na sayo sa ato mga tingwa sa kasing-kasing. Mga itong obispo, nag-auhag unta sa mga political party nga ni karong Dominguha nga mutambong sa ato ang Solidarity Mass. No? Pero siguro, ang uban wala, kaya nabisi kagabi o naipipila sa ato ang kandidato nga niya karon. So, salamat sa inyong pag-anhe, pagtubag, pagsanong sa tawag sa itong obispo nga unta, kaya maong misa, mapainundom gremyo. Nga unta, kaya maong umabot ng eleksyon, mga malinawon. Matuhuti ako for 3 minutes magbasa sa pastoral letters ng obispo alang sa itong mga kandidato sa ito ang umaabot ka pinili ay umok ni ang unod sa iyahang sulat. Homily for Solidarity Mass to be attended by electoral candidates. So na itong mga kandidato karon makita o dili makita the visible and the invisible. Maigsoon ko din ni Kristo, nakatapo kita karon sulod sa balay sa Dios, nagiusa kita dili isip nga membro sa lain mga partidong politikal, kung dili usab usa ka katalingban nga buot magtirabangay alang sa kabaguhan o kaayuhan sa ato ang pinangga nga nasod nga Pilipinas. Hinaog na kining adlaw sa pagsugod sa pagkumpanya niadtong March 28, isipon ninyo ang isig ka kandidato, dili rival o kaaway kundi kauban o igsuon nga doon na pigugma sa nasod o maayong tinguha alang sa katawhan nga Pilipinhon. Ning adlaw, modagup kita sa Dios tungod sa kay siya nasayod kita man nga kun wala siya, wala usab ang kalibutan. Wala tay mahimo, wala sa mga maayong kapaingnan. Hinaut nga sa matag usa kanato makaamgo aning maong kamaturan o di ta mahimong mapahitas-on. Daghang tao makaamgo niini, inig kasakit na, inig himalatyo na. Pero mas maayo nga madagadlaw, mapahinumduman nato ang kaugalingon. I'm still here, alive and conscious because of God. If God were to leave us even for a second, we would all be gone. Niyata ka sa balay sa Diyos. Di lamang aron mag-ampo para sa mga kandidato, kundi usab, mangayo og giya, kusog ug kalinaw, samtang kita maghimo sa kumpanya ug eleksyon. Mag-ampo ta nga malamdagan tungod kay sa piniliay nga nang labay, di natong nasod, probinsya ug lungsod, daghan sa mga tao ang murag giyawaan. Ang mga kandidato ug ang ilang mga dumadapig manggiaway, magdinautay, magpasikatay kung uban, magpiratyanay. Unya, daghan sa mga botante, mangayo kwarta aron mubuto sa mga kandidato. What is supposed to be their civic duty, they consider to be a way of making money from politicians. Busa rong adlaw, nagsugod ang gitawag nato og campaign period. Magampo ta sa Dios nga kita usab iyang dasigon sa paglihok alang sa limpyo. Tinuod husto makahuluganon og malinaw nga piniliay or champ election, clean, honest, and accurate, and meaningful and peaceful. Sa Ebanghelyo, na pagsugod sa campaign period, gipangutan ni Jesus, unsa labing dako nga sugo. Mitubag siya, ang labing manungdanong sugo mao kini. Ang Ginoo nga atong Dios mo lamang ang Ginoo. Busay gugma ang Ginoo sa imong Dios sa imong kasing-kasing kalag, huna-huna o kusog. Ikaduha, ang labing manungdanong sugo mao kini, higugma ang imong isikatao, sama sa higugma sa imong kaugalingon. Wala na sugo nga labaw pa nining duha. Gipasabot ni Jesus kanato karon nga ato mga lihok apil na niini ato ang pagdagan sa piniliay ug ang mga pagbuto kinahanglan gidinasig sa gugma sa Dios ug gugma sa atong sikatao. Aw sa kabuhat bisan unsa kini kanindot kun wala ubani sa gugma walay kapusranan.
Si San Pablo nag-ingon, even if I give all I possess to the poor, and even if I give over my body to hardships, if I don't have love, I gain nothing. Si Pope Francis, sa usa ka pagkigpulong na kanayon, politics is a noble form of charity when it is dedicated to true service. Para sa ato Papa, ang politika usa ka dalaygon nga porma sa gugma kung kini magtinguha sa pamangalagad. And so the Pope Francis calls on political leaders to be at the service of the poor, the unemployed, and the common good. He suggests that work that the world cannot pronounce or promote universal fraternity without good politics. Makasubo lang, na karong panahon na, ang pulong politika, dunay maot nga connotation. Marugugta nga, dunay moingon, basta apilan o politika, mahugaw gayon. Nakagubot kay ipamulitika man. Ayaw kayo ng apil sa politika, kundi ka gusto maglabad ang imong ulo o magsakit imong dughan. So kini negatibo nga paglantaw sa politika, adunay mga rason. Di nato mabasol ang mga tao tungod kay mao may ilahang na kasinatian. And we must admit that we all play a role in perpetuating this negative perception of politics. That is why Pope Francis is making an appeal to all politicians and government leaders to rediscover their lofty vocation to serve the common good. O kini usab ang ato ang gidasi karon sa atong mga pangulo sa mga kandidato. Isipan ninyo ang politika o usa ka bokasyon o tawag gikan sa Dios o sumala sa bokasyon sa pagkapari o bokasyon sa kaminyoon. Ang politika usab usa ka tawag nga magdala kaninyo sa langit. Ang gahom nga inyohang gihawiran karon o mahawiran puhon iya sa Dios. O gipaulam lamang kaninyo temporarily. O dunay katuyuan ka ng maong gahom. Dili aron ipataas yung kaugalingon, dili usab aron makuha ang personal nga interest, dili aron maghari-hari, kundi aron gamiton sa pagpanerbisyo alang sa kayuhan sa kadaghanan. Kung inyo kining mahimo, makabot ninyo ang ganti nga gianam sa Dios para sa tanan nga nigugma kaniya. So hapit na. Last page, page 3. Karong panahon na, gikinahanglan nato ang usa ka revolusyon nga dili duguon. Gihagiton nato ang atong makagalingon, ang atong mga leader, ang atong mga katawhan nga mag-appeal sa usa ka moral nga revolusyon. Dili nga igo mangandoy lamang kita sa kabaguhan. Kinahanglan nga atong sugdan ang ato ang kabaguhan diya sa matag usa ka nato. Kay mato pa sa ka magsusulat, be the change you wish to see in the world. Sugdan nato ang kabaguhan diha sa atong kaugalingon, diha sa panimalay, diha sa atong gamay nga katilingban. Kinahanglan ato ipakita ang maong pagbag-o pinaagi sa atong aksyon o pagpili. Ang atong politikal nga pagbahin-bahin nag-anam kalawom o ang kapobrehon sa bagang katawhan nagkapobre, nagkagarbe. Di nato itugot nga magubot ang ato ang nasod o magantos ang daghang katawhan. I have to say it, but the possibility of social chaos and civil unrest is becoming increasingly likely. God forbid this should not happen. I make this moral appeal to all of you. Let us change our ways now before it is too late. Sa atong papauli, atong dalhon sa kasing-kasing ang malaumong mensahe ni Jesus, ang mihigugma sa atong isikatao, nagpasabot sa papanalipod sa usa ka sistema nga politikal, di ng integridad maghari, di ng matag lungsuranon, adunay kay gayunan sa pagpartisipar sa usa ka patas o makatarunganon nga proseso sa eleksyon. Atong awagon ang ato ang mga lideres o mga kandidato nga mulikay kayo sa tentasyon sa korupsyon, nga talikdan ang maghatag sa kwarta. Ambot lang kaha. Dili mo biya sa mga prinsipyong moral o maminaw sa dungog, tingog sa ilang mga constituents nga mangandoy og tinuod nga kabag-uhan. Alang kaninyo din karon, mga kandidato,
makita o di makita, mga supporters, mga botante, atong sugdan sa pangamuma ang kultura sa pagkapatunanon. Manumpat sa Dios diya sa atong kasing-kasing nga talikdan ang mga buhat nga dili maayo sama sa pagpamalit o pabaligya sa mga buto. Ang matag usa kanato adunay papel ning maong moral nga revolusyon for a better Philippines. God bless the Philippines. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang Team Haom ug Team Oliva. No? So mga ka na, mag-isor itong hangyo sa kanunay. Again, politics is good. O di na mo nagkas kay makaguba og relasyon. Mao kadtong hanaw sa kanunay nga adunay panag-away sa politika gumikan kay aduna po yung mga gitawag nato og isyo nga way hinungdan. Importante lang buhatag inyong mga ipanaad. O importante lang nga sa inyo ang pagpangalagan sa katawhan, matulaanon mo o magmapabsanon sa pagmalagad sa tanan, hinaot pa, unta. God bless you. Manindog. Nakatuwa ko sa Dios nga mahan, nga makagawam sa tanan, mabubuha sa langit ug sa yuta, o kang Jesucristo yung anak kabugtong nato, ipanamkon sa lang sa Espiritu Santo, giyanak ni mga Birhen kisakit sa Kudipo si Pilato, nasa sa krus sa matay kulubong, mikunsa sa mga minatay, sa ikatorkalo na manang nisaka sa langit, o nagaligo sa to sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik sa pagkukum sa mga buhig sa mga minatay, nakatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika sa pagambit sa mga santo, sa pasaylo sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas o sa kinabuhi sa mabot ng kalibutan. Amen. Magambo kita ngadto sa maluyon nga mahan, nga ang iyang pagka mapaybuzanon o pagkamingat pagkaibugmaon, maoy makanunayon nga mudani sa tanan. Sa pagbalik ngadto kaniya, bisan pa sa tanang makasipanan, mingo kita Ginoo, dungga ang among pagampo. Atong balikon. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa simbahan, nga alang sa kalibutan, sa mga masalaypong katawhan, mao kini ang makanunayong timaan sa pakighiuli ug kalinaw, magampo kita. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa mga kaparian, nga diha sa sakramento sa panaghiuli, ilang dawaton ang mga naghinulsol nga mga makasasala, uban sa pagsabot o kalipay sa langit nung amahan, magampo kita. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan, uban ni Obispo Alberto ug ni Reverend Father Alex Nalitan, masinati nato si Kristo, pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban, magampo kita. Ginoo dungga ang among pagampo. Niining tuig sa yubileo sa paglaom, mapakita unta nato sa kanunay ang atong lawom nga pagsalig ug malaumong pagtuo sa Dios, taliwala sa mga mangitngit nga kasinatian ug maglakaw kita nga magkahiusa paingon sa amahan, magampo kita. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan, magampo kita. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na, magampo kita. Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoong Dios, nagpasalamat kami kanimo tungod sa kalipay sa pasaylo. Tabang kami sa pagbungat sa among kahimuot nga nahimong imong mga bag-ong katawhan pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.
Okay? Si Mark. Pag-ambok amor, ano nga ko ngayon yung sakripisyo, dawato ng sa Diyos, nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Dawat ang taas Ginoo kinasakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg paghimayan sa mga ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niya, santos na sila. Ginoo, naghahalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay, among pasidunggan ang imo ang himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagawom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kalawasan. Alang kanamong imong mga anak aron papabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglikon kanamo aron human malimpyo ang among mga kalag sa mga daotang tinguha diya sa paggamit sa mga butang nga lumalabay. Labi pa unta kami mahiusa sa mga butang nga tunhay. O busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nakasangyaw kami sa mga himaya, duyog sa walay hunong nga awit sa pagdaig nga nag-ingon. Santos ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kaniya lang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa papasakit sa iyang kaugalingon, may kuha sa upan, may pasalamat kanimo,
Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kinini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang pagkakitapos ng panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kini mo pag-usab, may hatag niningat to sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ulaalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kini mo amahan dining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco mong Papa ni Alberto mong Obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga matay sa kalang ni Leonora no nila Father Proceso ug sa tanan nga mogihandom ning santos nga misa karon. Malaumon nga mabanhaw silang tanan nga matay diha sa imong kaluoy ug dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway ug kaluy-i kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Santa Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban siyang banang nga si San Jose, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos, nga nagatuman sa mga kabubuton na ta sa katuigan uman kanila, amoy ko nga dayon ng amoy ko nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi ni Kristo, uban og diha kaniya, ang tanang pasidungog o pagdahig, kanimo Dios samahan nga makagagahong kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Karon magambo kita sa amahan, atong gamiton mga pulong ikitudlo sa atong manunubos.
Mangayo kami kani Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ng panahon ng trabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kani sa sala ug malayo sa tanang kasamok samtang kapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo nang ingon kasi mo mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuto na tagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. At ipagkita ang timaan sa itong panagnig-sunay, ang panagdahit, manakanin niyo. Peace. Mao kini si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahang tayo gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Magampo kita. O Dios, imong gigabayan, ihayagan ang tanang mga tao nga mahimugso din kalibutana, hayagi ang among kasing-kasing sa namdag sa imong grasya aron magunahuna kami kanunay sa mga angayan o makapaymiot sa imong kahalangdon. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod alang sa mga pasalamat ug ibalo.
Mga pahibalo, alang sa enkargado sa sunod Domingo, April 6, 2025, mao ang Jesus Nazareno, ang Magsino and Ceballos families. Karong umaabot Easter Vigil, April 19, 2025, maghimo na usab kita og libreng bunyag sa mga bata ug sa nga wala pa mabunyagi. Palihog lamang og palista sa atong opisina ug sa pag-update sa inyong PSS sa inyong chapel treasurer. Daghang salamat. Alang sa grade 3 to grade 6 nga mga bata nga makamao mo kanta sa mga alawiton sa pagkabanhaw ug mahimong mga angels, palihog lamang palista sa atong opisina. Daghang salamat. Alang sa mga niapil o palista sa social communication sa atong parokya, aduna kitay pagahimuon nga orientation sunod Domingo, April 6, 2025, human sa ikaduhang misa, ug kadtong gusto pa mo apil, palihog lamang og dong sa atong opisina alang sa uban pang impormasyon. Mga hinigugmang mga kaigsuunan, nangayo kami og donasyon alang sa duha o upat ka 40 inches o mas dako nga monitor or TV aron uban sa mga kable ug sa mga wall bracket niini. Aron pulihan ang atong projector sa simbahan nga magamit sa Santos nga misa. Kini makatabang sa atong parokyano nga mga tigulang ug sa mga dili makaklaro aron mas klaro nilang mabasa ang mga pag-ampo ug awit. Kung gusto mong modonar, palihog, kuntaka ang atong parokya o sa atong Facebook page Immaculate Conception Parish, Katigbian, alang sa dugang impormasyon. Daghang salamat. Ang Diyos magpanalangin kaninyo. Alang usab sa tanang sakop sa PPC o PFC, aduna kitay meeting sunod Domingo, April 6, alang sa pagpangandam sa Holy Week. Daghang salamat. Ug himuon usab karon ang renewal of vows sa atong handmaids for the altar atol sa ilang 10th year anniversary sa pagpangalagad sa atong simbahan. Mga pasalamat sa atong Mass Presider, ang atong buutan o kugihan nga Patricora, Reverend Father Alexander O. Nalitan, sa mga LLMs, ECI Sisters, Altar Boys, and Mates for the Altar. Sa atong choir, ang Buhayang Family Choir, sa naghinlo sa atong simbahan ug nag-adorno sa atong altar, ang mga offerers karon, ang mga katawhan, ug ang enkargado sa atong Mater Dolorosa o Jesus di Paciencia. Ato usab pasalamatan si Mr. Alfredo Gaudicos sa usa ka sako nga humay. Ug kanatong tanan nga niya karon dinhi, daghan kaayong salamat. Atong daygon ang Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Daghang salamat ug bulahang Domingo kanatong tanan. Maayong buntag sa tanan. Tawagin ko lang po ang HFA para po sa kanilang renewal. Sige, lahat po ng HFA. So parihog doon sa tubangan, para sa renewal of vow. Mga ikokopya. Parihog.
Handmaids for the altar, Immaculate Conception Parish, Katigbian, Bohol. Renewal of commitment of the members at the handmaids for the altar. This time, let us witness the renewal of commitment by our devoted handmaids for the altar. I ask all current handmaids to please step forward and each holding your lighted candle, symbolizing the light of Christ that you carry in your service and faith. Reverend Father Alex, I present to you for all of them. Handmaids, please place your right hand on your heart as you recite your pledge symbolizing your commitment. Dearest Lord, here I am. Renew my commitment with all my heart, mind, soul, and to serve you at your altar, in church activities, especially in the liturgical celebrations, and to embody the Eucharistic attitude of gratitude, availability, generosity, and kindness. I aim to witness to my fellow youth a life of genuine faith and humble service, following Mary, the first handmaid of the Lord, and Joseph, the servant of the Lord, as my model. Amen. Today we have rekindled the fire of commitment in your hearts. Let this ceremony serve as a reminder of the secret promises you have made to serve God and to His church. And may the Lord bless you in your path as an example of faith and service. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Big round of applause. Big round of applause atong mga bag-o na renew sa ilahang vow as handmaid of the altar. Thank you. So, natay pag-ampo, blessing, alang sa tuang mga kandidato karon. Pero unfortunately, ang ato ang kudigo sa blessing, nawa, na-delete. So, okay na po, kayo po dihag, pikas. No? So, atong yan po, atong mga kandidato, makita o di makita, naunta sila magmalinawon sa ilang papangumpanya karong eleksyon. Wala untay pag dinautay, wala untay pag himo og mga lakang nga makahimog paggubot sa katawhan. Atong iyampo sila kanunay nga ang Dios mugiya kanina sa kanunay aron sila mahimo kanunay nga simbolo sa kahiusa o kalinaw sa katawhan. Ang maghimo kagubot ayaw botare. Botare ko. Joke. So wala nga importante atong mga kandidato malinawon sa ilahang pagpangumpanya. Atong hatagan sa masipagpakpak ang mga kandidato niya karon. And God bless you. No? Kung sa usa pakasinggit sa parokyano nga Benji Haom, Uhay. So atong yan po kanunay sila. Gahapon, aduna kita yung mga bisita, gikan sa ito ang mga parokyano kaniadto sa Kwasiloon. Niabot usab sila mga 300 kabuok. Mao nang mapasalamot sa mga mihatag donasyon sa ilahang supplementary pagkaon. Sa Regulos Reformina families, o sa Kalitson. Mr. and Mrs. Darwin Omos, o sa Kalitson. O Mr. and Mrs. Florin Muñez, o sa Kalitson. Mr. and Mrs. Jesus Oman family, 5 kilo nga karne. Mr. and Mrs. Purito Valdisco, 25 kilo nga bugas. Mr. and Mrs. Jeffrey Barbas, Mr. and Mrs. Giovanni Anghilan, Vice Mayor and Mrs. Esteban Anghilan Jr., o Mr. and Mrs. Abner Amudia. Sa akong kasing-kasing, pasalamat kaninyo. Salamat sa iyong kamagyatagon at magpakan sila sa ilahang kaayo. Palihog manindog ang tanan.
ang ginumanakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Nahala na ang misa, atong dano na gugmaw kalinaw ni Kristo. Iluwas mo ang kalas, ang naghatag ka o kalipay, ning imong mga anak. Among gugma, halaran ka, o pagsimbahon ka. Among gugma, halaran ka, o pagsimbahon ka. Salamat o may buntag sa tanan.